Istorya kita. Ang bado ginsulot mo na. Ha? Sulot mo na akong ginregalo nga bado. Ha? Maray pada. Tug daw iya. Tug ang gusto niya. Shumay na piniritong. Sarap. Maharang natin yung Makimaharang kaliwat? Oh. Lalaki ko diya. Siya ito nga makimaharang. Oh. Tulaanay ha. Approve. Ayan si Uji. Pag nakikita ako, tuwang-tuwa yan. Kaya ito, mag-snack muna kami sa may kanto. Hotdog ang gusto niya. Ayan. Salamat sa pag-watch kay OG. Marasa? Maharang. Diri maharang. Diri man maharang kuno. kay puro naman lagam si Timo, waray nagako. Ako ginaharangan pa ka may tango. Sa laguti. Maadaw nga naton niya. Nagpa-inject ka na ng anesthesia sa di ka nahabatin harang. Hallelujah. Ang init ng pagmamahal ni Mayra. Ani. Bukid mo ako ah. Nanginano gulwan niya imo. Nanginano ya imo kun daw ana. Hindi kinitaga. Narangan niya ano. Giano. Opay ka pa daw ano kay ilob ikaw ano. Ilob. Ano siya ito, lalaki ilob. Kakalas man ako imo. Baawag ba pagsiring nga maharang kay lalaki man niya. Kasi ato bayot niya. Ay. Waray ko no waray. Ako di ray man ako masiring, mahadlok ako na harang kay babae ako. Ikaw gud kay lalaki, nga di ray mailo man harang patay. Hindi gawa ka bayot. Nga tawa niya. Nga tawa niyang bayot. Ala na oran na. Payungan ka na taburos. Sige timo kao na kung pakainom. Nga tawa ni. Kuno. Iya tawa ka cute. Kaon ta sa kung mainom. Natawa eh. Nadiri-kiri ka na? Ina, madangan ko man to Manila, tuman makasya. Ano? Mahulog? Marasa, no? Marasa. Ako ang gindighay. Ay, excuse me po. Ako ang nabusog kay Uji. Babay na babay. Bye-bye.
Thank you for watching. Ito? Okay.